Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis, sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozamis. Kaninyong tanan, kini usab si Father Jesse Langgam, maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, sulod sa unang simana sa Kwaresma, Marso 8, 2022. Mga igsuon ang ebanghelyo nga atong pamalandungan, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Sa inyong pagampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pagampo. Ayaw panag-ingon kanila, kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pagampo. Amahan namo nga anaa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo. Maghari ka unta kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot nini sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among kikinahanglan karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay. Luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay imo ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kay kon pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga ato sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga ato sa langit." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo mayong buntag pag-usab. The Catechism of the Catholic Church, number the Catechism for Filipino Catholics nag-ingon diha sa number 1474, nag-ingon, ang mga Pilipino nagkaamgo sa panginahanglan sa pagampo. Nagdako kita diha sa kulturang Kristiyano, diin gitudluan kita sa pagtuo sa usa ka Dios nga kipadayag ni Hesukristo. Usa ka personal nga Dios nga nakiglambigit kanato pinaagi sa paghimo kanatong iyang mga anak nga sinagop. Iya kitang gitawag ngadto sa usa ka personal nga tubag sa pagtuo, paglaom ug gugma. Kining personal nga pakiglambigit nato sa Dios diha sa pagtuo mao ang pagampo. Balikon nako, Catechism for Filipino Catholics number 1474. Nining panahon sa Kwaresma mga igsuon, ang atong simbahan nagadasig kanato nga tagaan nato og dako kayong higayon ug pagtagad nga mulambo kining maong personal nga pakiglambigit nato sa Dios kun pagampo. Pasabot, panahon nining Kwaresma, gihagit ta sa pagampo. Mao ni ang ikatulo sa tulo ka mga tulumanon na atong angay buhaton nining panahon sa Kwaresma. Paghatag og limos o tabang, pagpuasa ug kining pagampo mga igsuon. Diha sa atong ebanghelyo karong adlaw, nakasintro kini diha sa atong komunikasyon sa Dios sa atong pagampo. Ang iyang pulong ngari kanato ug atong pulong adto kaniya ug mao kini ang pagampo. Ang iyang pulong ngan hinato ug ang atong pulong tubag nganang pulong nga iyang gipaabot kan hinato. Nining maong ebanghelyo mga igsuon, gitudlo ni Jesus kanato ang sumada sa ebanghelyo nga mao ang amahan namo, ang pagampo nga iyang gitudlo kanato ug sa iyang mga tinun-an. Kining maong pagampo na sumada sa amahan namo mga igsuon. Nasa kini nga pamulong sumada sa ebanghelyo nasa Catechism of the Catholic Church number 2761. Ang amahan namo matud pa sa katesismo gibahin sa 7 ka mga panghinaot o petition. Ang una, mao ning amahan namo nga naa sa langit, mo ni pasiuna murag introduction pasiuna Ang Dios dili lang diay kay akong amahan kundi imo ug akong amahan. Mo ning ang pulong sa pasiuna, amahan namo, atong amahan. Amahan sa tanan. Nagpasabot nga ang Dios tatay, amahan sa tanan. Mura ba og klaro na daan sa pasiuna pa lang nining pagampo nga buot sa Dios, buot ni Jesus nga mukat-on ang iyang mga tinun-an ug eventually kita sa pagtawag sa Dios isip atong suod nga
pamilya atong amahan sa mga iyang amahan, no? Mutawag sa iyang amahan. Kita nga iyang mga igsuon buot niyang mutawag no sa Dios nga ato usab nga amahan. Ingon ana ka kalalom ang gustong relasyon nga makabot sa Dios nato, no, ug sa Ginoo. Dayon mosunod dayon ang mga petitions, no. Ang number 1, simbahon unta ang ngalan mo. Kung pasabot nga sa atong pag-ampo, nagaampo kita nga ihatag unta ngadto kaniya ang pagtahod o pagsimba nga angay sa usa ka hari. Kay siya tinuod hari man sa tibuok universo, sa tibuok kalibutan. O angay ra no nga tagaan nato siya sa samang himaya ug pagtagad sa atong pag-ampo. Ikaduha, maghari ka unta nga namo. O pasabot nga maapil unta sa atong pag-ampo ang pangandoy nga moabot na unta ang panahon nga muhari ang Dios sa tibuok kalibutan aron muhari na ang hustisya, ang kalinaw, ang gugma, nya wala na untay kaguol, kakabus, inhustisya o kasubo. Kay aron nga malikaya na ang daghan nga mga kaguliyang. Aron nga malikaya na ang daghang kagubot, no, sa kalibutan. Ikatulo nga petisyon og matuman unta ang imong pagbuotin sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. O pasabot nga unta gamiton kita, no, nga mga sumusunod ni Kristo, gamiton ta sa Dios aron mahimong kami kahimanan, no, sa pagtukod sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Kita mahimo unta ba nga instrumento sa katumanan o sa kabubuton sa Dios, no, dinhi sa kalibutan. Ikaupat, ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw. Kini nga petition mga igsuon nagtumong, nagpunting sa atong pagpangayo sa atong adlaw-adlaw nga ikabuhi o kalanon. Ug nagpahinumdom kanato nga dili nato taguon ang atong mga bahandi. Magpuyo hinunti ta og yano nga kinabuhi ug mosalig nga adlaw-adlaw hatagan ta sa Dios sa atong gikinahanglan. Kana bang sama sa giingon sa Ginoo, kahibalo naman sang daan ang Ginoo sa atong gikinahanglan. Muni pangayoon nato ni adlaw-adlaw kuno sa atong gikinahanglan pod, no. Every day musalig ta, no, nga ang Dios mohatag gud nato sa atong gikinahanglan adlaw-adlaw. Ikalima, og pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ang healing o kaaliman mga igsuon labi na ang kalinaw kun peace maangkon lamang diha sa atong pagpakig-uli, no, ngadto sa atong isig ka tawo diha sa pagpasaylo. Nagpahinumdom kini nga petition nato, kini ikalima nga petition mga igsuon nga gipasaylo ta sa Dios ug kay gipasaylo ta sa Dios kinahanglan nga mopasaylo usab kita sa mga nakasala kanato, sa mga gipasaylo ta kanunay sa Ginoo nga atong nasad-an, no, adlaw-adlaw usahay tungod sa atong dili maayong mga binuhatan. Kana bang kasinatian sa healing and reconciliation with God, magtukmod unta nato pagkat-on sa pagpasaylo, no, sa mga nakasala nato ug sa pagpangayog pasaylo sa mga nasad-an nato. Ikauno mga igsuon, ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay ang ikauno mga petition ug sa tunga-tunga no nining maong pagampo ni mga igsuon makita nato nga ang kamatuoran ba, no, sa tentasyon sama sa giingon atong ebanghelyo sa Domingo, no, nga naay dautan ug naay tentasyon, no. Ang kamatuoran mahitungod sa temptation of the devil, no. Nato nga mga naningkamot nga mosunod sa Ginoo. Mao pod ni ang apil sa pagampo karon mga igsuon. Nga unta ilikay ta sa Dios sa daghan nga mga tentasyon, no, sa mga butang o kalibutanon. Sa mga butang nga wala magpunting nato, no, sa pakigsuod sa Dios. Tunga-tunga kuno sa tentasyon mga igsuon mao ang maayong butang. Well, da mo gina, no. At first glance kining mga tentasyon nga kanang iduot sa yawa ug dautan nato mga igsuon. At first glance unay maayo, no, nga mugawas, no. Pero ang problema, gusto nato kini nga makuha ug nakalimtan nato ang mahimong sangkutanan kung sulayan natong kung nato ba nga makuha ning maong dautan nga anining maong butang, no. Ul mo lagi ni, no, tunga-tunga sa tentasyon ay maayong butang.
sa kilid, the consequences are bad. No? Yung usahay, mga tungtumong katurang mga maayong butang, malimot ta sa the rest of the kuan ba, no? Sa nagpalibot ni maayong butang. Munang makasala, muning magampo ta, no? Apil nining petition, ikaunom nga petition ining amahan namo. Ang pag-ampo na unta ilikay ta sa Ginoo, sa Dios, sa tentasyon. Ikapito, mga igsoon, luwas sa hinuon kami sa dautan. Mao ni ang pulong, kapito nga petition. Kung magampo ta nga luwason sa dautan, bot ipasabot mga igsoon nga nangayo ta sa grasya nga dili makadugang sa sakit ug pag-antos nga nasinati sa kalibutan karon. Kana bang sa mga nagampo ta nga ilikay ta sa dautan, kana pong untang mag-apil po tag ampo ba nga dili ta mahimong sinugdanan sa dautan o sa bugat nga palas-unon sa ubang mga tao. Mao ni ang pag-ampo mga igsoon no, nga atong nadungog. Ug mao ni nga klase sa pag-ampo ang ato untang iampo adlaw-adlaw mga igsoon. This is a pattern for prayer. Pattern for prayer nga angay natong sundo no. Una, sama sa una, makigsuod ta sa Dios no. Tahuro nato siya isip atong amahan. Simbahon nato siya una no. Ikaduha, mangandoy ta no nga muhari siya sa atong kinabuhi. Katulo, nga matumano nato ang iyang pagbuot. Ikaupat, magampo ta sa atong adlaw-adlaw nga panginahanglan. Kalima, mangayo ta sa atong sa kapasayloan sa atong mga sala aron ang makapasaylo mangayo pud ta no sa grasya nga makapasaylo sa mga nakasala kanato. Ikaunom, maningkamot ta og magampo nga dili madaog sa tentasyon, nga dili ta itugyan niya sa tentasyon nga dili nato kaya, dili nato madaog og dili ta madaog pod no sa mga tentasyon nga adlaw-adlaw madalar nato no. Og ikapito, katapusan, magampo ta nga luwason ta sa Dios sa daghan nga mga katalagman ug kadautan, og eventually maningkamot sad ta og magampo nga dili ta mahimong sinugdanan sa dautan. Mga igsuon, kung diha ni Kristo, mangutana kita karon sa atong kaugalingon. Usabay nahitabo nako sa akong pag-ampo. Misalig ba ko nga ang Dios makigsuod o makisulti nako diha sa pag-ampo? Keep in mind mga igsuon nga ang Dios sayod ng daan sa wala pa ta mangayo niya sa atong ikinahanglan. Og ang pag-ampo dili ni design aron nga usbo na itong nahuna sa Ginoo kay kahibalon mo sa daan sa atong ikinahanglan ana sa iyong nahuna na. Kung dili kining ang pag-ampo mga igsuon mao ni ang pamaagi aron nga kita mulambo sa atong pakigsuod sa Ginoo. Og niining panahon sa Kwaresma, importante kaayo ni nga mukat-on ta sa paagi nga insakto kung saon ang pag-ampo. Hinaot pa unta. Mga igsoon, hindi na lang kukutob apan sa dili pa nako tapuson kining atong pamalandong, tuguti una ako sa pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sa atong Sibya no. Labi na sila nga naminaw sa ato ang mga radyo og nagtan-aw nato sa atong mga television channels. No, good morning ninyong tanan no. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Ako pod nga greetings, special greetings no sa mga naminaw karon sakop sa parokya ni Santa Teresita. No? Labi na gyud sa mga sakop no nga kapilya diha no. Diha sa kapilya sa Karangan, sa pamilya ni Pari Andres Marano, sa iyang asawa o sa iyang mga anak no. Good morning nimo diha no. Ninyo diha good morning no. Sa kapilya sa Kabatuan no, labi na gyud sa pamilya ni Paridudong Tumataw, Pari Ramil Oringot, sa pamilya de Los Santos, Tak-an, Abides Caruso, good morning ninyo diha no sa Kabatuan. Sa Kalabayan, sa pamilya ni Pari Oscar Arivalo and family no. Good morning ninyo diha no. Sa kapilya sa Liposong no, sa pamilya ni Nanay Dora Liagas and sa mga kauban sa balay no. Nato sa kapilya sa Mintiring no, sa katong kapitan diha no, kapang Kapitan Reniel Asok and family o sa ato ang barangay health worker o chapel president si Ma'am Emma Filipino o sa iyahang pamilya. Good morning niyo diha no. Sa kapilya sa Pantaon, sa Auman, Lahay-Lahay, sa daghang mga pamilya nato diha nga kanunay nagsuporta nato sa ato mga projects sa simbahan no, sa parokya. Salamat kaninyo sa inyong panunay nga pagtabang. Sa kapilya sa Dalapang, Kapukaw, sa Muntol no, kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family no, sa atong mga kauban diha sa buhat. Sa kapilya sa Tipan, sa Trigos, Gingguna, Gimad, ato sa Kinuman. Sa Kinuman Giraog, itong greetings kang Primitivo og Elena Lausa and family no. Sa Kinuman San Miguel kang Chris Petilius og Bibeth no, Petilius iyang asawa no. Good morning niyo diha sa tibuok pamilya. Sa Kinuman Kasila kang
Ma'am Nida Munoz and family. Sa Kinuman Sur, no? Good morning niyo diha. Sa Kugon, payong sa Kugon, sa Bagakay, sa sa Bungbong, dito sa Pulot, no? Sa Banyadero Sentro. Good morning niyo tanan. No? Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta o pagpaminaw, no? Nining atong istasyon. Diya sa Pulot, kang Kuya Richard og Faith Bation and family, no? Diya sa Bungbong, sa pamilya Kanyete, no? Good morning niyo diha, no? Sa mga naminaw nato ug nagtan-aw nato karon sa atong Facebook page ug sa atong mga YouTube channels, no? Sa atong YouTube channel, good morning niyo diha, no? Sa Facebook kang Mamilizel ug Kuya Jules Pungabong masilang anak nga si Isa, no? Good morning ninyo diha, no? Mga taga sa Pangdalaga, good morning. Sa kanunay natong naminaw nagsunod diha. Kang Gabriela Marie, kang Gaana na Kailar, kang Irene Palgan, sa tanan nga naminaw nato karong adlaw online, no? Sa YouTube kang Sir Joel Aclao, sa iyang pamilya. Good morning ninyo diha, no? Kang Marifia Julian Ladion and family, kang Nanay Waning no sa Clarin, kang Delma Gadela Bacud and family, kang Helen Acompañado, Evelyn de Gracia, og sa tibuok kahungpungan sa mga magtutudlo sa Uzamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Good morning ninyo diha, no? Special greetings sa mga naminaw karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, kang Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio, kang Tatay Ben Nanay Rafael Estosi and family diha sa Bungbong, no? Kang Daryl ug Rexen Stose, kang Archangel Banjala, kang April, kang Zyrel ito sa gawas, no? Kang Ralph Ben, kang Joshua, good morning niyo diha tanaw sa mga apo nila pod, no? Good morning niyo diha, no? Kang Nanay Helen Novo and family diha sa Banyadero, pasayang kauban sa balay, no? Kang Kuya Bando, no? Sayang kauban po sa galingan diha, kang Kuya Bog, sumasayang asawag mga anak, no? Kang Kuya Bibing, no? Sayang asawag mga anak, no? Kang Kuya Nick pod, no? Sayang asawa pod ug mga anak diha sa kauban sa balay ni Nanay Helen, no? Likod sa galingan, no? Atong greetings pod kang Dr. Lady ug Kuya Aldrin Perez and family, sila mga anak, kang Adriana, kang Paula, kang John Paul. Good morning ninyo diha, no? Kang diha sa Banyadero Sentro, atong greetings kang Rodel ug Emma Alamilio and family, kang Sir Sunny ug Ma'am Bebe Neri, atong Vice Mayor. Good morning ninyo diha, no? In sa inyong pamilya, good morning ninyo diha tanan, no? Kang Nanay Grace Pangan and family, no? Sa ilang mga anak po, no? Kang Janine, kang Ninia, kang Jessie, no? Good morning ninyo diha, no? Nalimot ko sa mga ngalan ning uban, no? Nalimot ko. So, good morning ninyo diha, no? Nanay Grace o sa imong pamilya. Sa pamilya pod ni Sir Romel Gamaya and family diha sa Aristan Village again, no? Kang Kuya Sani ug Ati Marites Waminal and family diha sa Lamaan, kang Tito Nick ug Judge Nim Fasitaka and family diha sa Manabay sa Rosa Bison Village. Good morning niyo tanan, no? Sa tanan nga naminaw karong adlaw, dili na nato ma-mention ang tanan ng mga ngalan, no? Salamat sa inyong kanunayng pagpaminaw sa mga Sika drivers, van, motor cab, bus drivers. Good morning niyo diha, no? Sa mga vendors sa atong merkado, no? Sa ato ang mga malls pud karon, no? Mga nag-open ang mga tindahan, mga nagbuhatan karon. Good morning niyo tanan, no? Sa mga sales ladies, mga baggers, tanan, no? Kaninyong tanan nga naminaw, may adlaw, may buntag kaninyo. Ang Dios sa kanunay unta mag-uban kaninyo. Maigsuon ini na lang kukutob ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios, ayong kalimot angay gayud nga pamalandungan, paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan gayud ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Isama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon dili gayud abton og kalaya ug timpo sa tingbunga. Mamunga gayud seg maayong mga bunga. Igsuon ugma na usab sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misa-misnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping ug mag-ampo kanunay igsuon.